Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi, ikanatong tanano. Karon day, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon o sa dili pa. Akong pasahon ni napipila nga nag-comment si Maristel Humawan. Wow, kagaling sir, oy, dali ra kayo ang sumpay. Daghang kayong salamat sir. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Maristel Humawan. O kang lead segment, thank you sir, kanindot. Salamat kayo pagpaminaw, lead segment. O kang Dionisa Cabando. Salamat Lord sa paglantaw sa Layla Libat, makalingaw man kayo Lord sa salamat kayo Lord. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Leonisa Cabando o kang James Sabuero. Wow, na anak po na name drama, napakalagot o makatawa. Salamat kayo no sa pagpaminaw, James Sabuero o kang Lisa Suelo. Agoy masakpan jud ni si Layla ni. Salamat sa pagpaminaw, Lisel Suelo o kang James Sabuero. Salamat sa pagpaminaw. Pwede extend ko ning dramaha. Salamat kayo no sa pagpaminaw, James Sabuero o kang Rocky Vlog. Mayong adlaw diha Lods, padayong tagpaminaw sa drama nindot na siya vlogi. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Rocky Vlog. Bayno, ni ang sumpay ning naghinapustang sugilanon. Layla Libat, Part 39. Ambot. Tuan na. Wapagkakahibaw si mo buhaton. Wa. Pero, Wapagida ikay maplano bisan kamay. wa. Libog ko. Raymond! Love, ganun ang lakman ka. Si Venus. Likson. Love, ganun ang lakman ka. Ablihin yung pultahan ba? Kisa maging kasulti ni mo diya sa sud. Wala. Patay na taani. Lakaw. Ato ba nga siya, Rickson? Dali. Asa mo kamutago? Rexon, ablihin yung pultahan. Ganun ang lakman ka. Gidadati kag pagkaon, oh. So, Venus, wala siya mga bli? Wa, gyud. Rexon! Rexon, unsa man ka? Nakatog ka? Venus? Ganun ang lakman ka. O, kadagkop niyo magsingot. Init yung tingali ng kwartuha, Rexon. Tipon lang sa kwarto ni Venus. Pasula ko, Rexon B. Niyanay mong pagkaon. Ambi na. Oh, mapasudla na lang ko. Ayaw na. Anong di man yung pasudlon si Venus, Rexon? May gitaguan ka rin sa sod? Aha. Gitaguan? Pasudla ko, Rexon. Kisa may kauban ni mo din eh. Kauban? Murag doon na kay kasulti ganina. Sa dihang may abot ko di aspultahan. Ha? May kasulti ka rin sa sod, Rexon? Wa. Wa man. Gawas na mo. Noon sa man ka, uy, Rexon. Ngano dili makaganahan nga magkadugol ta? Dili lang. Gawas na mo. Kay mukaon ko. Sige na. Mauwari ka mukaon ko na ami. Oh. Kadiyot, mag-CR na ako. Ado lang sa gawas. Mahadlok mo ka mag-CR siya din eh. Ako lang mag-CR din eh. Ayaw! Dixon. Yun na ra. May gitaguan ka ba niya sa suod sa CR? Wa. Kung wa kay gitaguan, mahimo ra gid nga mag-CR mi diha. Ako lang mag-CR. Ayaw lagi. Unsa may naa sa CR ha, Bimbo? Wa man. Wa may tao din eh. Iniduro raman eh. Onya? Ngano dili makagusto nga mosuod mi sa CR ha, Rexon? Ha? Dili lang ko ganahan nga Dili ganahan nga unsa? gutom.
Dili naman in taon ka masabot, Rexon, oy. Kisam lagi kasulti ni mo ganina. Nga mura malagi kag gagyaw-yaw. Ako ra. Unsa? Mas maayo tingali Rexon nga magpa-doktor kag usab. Kinahanglan masiguro nimo ng imong gibati. Ayaw lang kag love. Ugma, magpatanaw ta sa doktor. Dili. Unsa? Oh. Nganong di ka man gusto magpa-doktor, ha? Rexon? Gawas na mo. Oh, sige na. Uy, Okay. Bimbo, dali na. Magawas na lang ta. Dead on arrival na ang pasyente, ma'am. Dili. Luisito! Nagibiyaan naman binimo. Ma'am? Ma'am? Ibiyaan na ni Luisito Nigoy. Nilakaw si Sir Luisito? Patay na siya, Nigoy. Patay na si Luisito. Musa? Busog pa man ko. Ano lang na iputang diha sa tray ang uban. Kaon good. Rexon, murag padung naman tani ka booking. Ha? May tingaling nga karong gabi iba. Mamiya na tatini. Sige. Sige ha, mangita na pagi makagawas ta nini. Pero, may tingaling ato lang ta sa luyo agi. Sigurado ba yun kasi mong nabati ganina niya, Binos? O lagi, Bimbo. Murag doon nagigikasulti si Rexon. Pero, dito bitaw ta. Umatay na kitang tao sa sod. Wasay tao sa CR. O basin si Rexon na tuloy sige gabi. Basta, murag nakabati gid ko nga doon na siya gikasulti ganina. Binos. Time para good. Wa ka na mabuang si Rexon. Unsa? Unsa mabuang ba? Ay, buang ko ka na bang maturiring ba? Muna gitawag og buang. Tungod siyang pagka-amnesia. Bimbo, dili na mahitabo, oy. Misulti na ko ang doktor. Nga natural lang. Nga murag bata usahay si Rexon. Nga dagan siya gustong i-discovery. Tungod kayang utok karon, mura nagblankong papel ang iyong memorya. O kinahanglan pa nga pahinumduman siya sa mga normal nga buhaton. Mao ba? Pero, nakapabor ko siya pagka-amnesia, Bimbo. Tungod kay ni Asya na ako. O nakalimot na siya sa mga nangagi. Ang labaw ng Layla. Oo, nakalimot na siya ni Layla. Maunang akong pabor. Ay, may kanino kay was la mulilis alam sa katri kanina no. Ito na ba ko nakatago? Ay, salamat din pagkaon na. Ay, nakakaon na ko gahi. Tulid ng tinai ko. Ha? Imong tinai, tulit? Oh, mama na siya basta mabusog ka. Matulid ka ni tinai ni mo kay nabusog ka sa pagkaon. Mo na, busog. Ah, busog. Rexon, salamat ha. Ha? Salamat ba? Kabuutan gihapon ka na ako. Bisan ko na amnesia na ka. Naglibog ko. Na, ay nala nalibog-libog sa mga nauna, uy. Ay naglibog ay mong utok. Ang importante nga nakita ta. O nga, amigo na sabta. O ta mag-aaway. Ha? Kaysa una bitaw, masige man tag-away. Dayon, nagkaamigo ta. Unya, moto. Ay, ambot na unsa ka. Nganong kalit lang ka naganahan ako. Pero, kinahanglan na makagawas ta din eh. Kinabalakan na to si Papa Luisito na ako. Wa ko ka pa uli. Unya, si Sir Digoy sad. Digoy? Digoy. Ay, may ko makatawag ko sa bahay, uy. Tawag? Oo, tawag sa telepono o sa cellphone.
Telepono? Cellphone? Oh, kaya ba gamiton sa pagtawag ba? Ay, naunsa na ka to si Sir Digoy sa gawas, no? Digoy. Digoy, usaon man ni Dato. Patay na si Luisito. Digoy. Si Laila. Unsaon man nato siya sa pagpahibaw nga patay na si Luisito. Mao na itong problema, ma'am. Kinahanglang mangita kat paagi, Digoy. Nga mahibaw si Laila nga patay na si Luisito. Ha? Aw. Ako na lang gud siyang atuon sa bahay ni Venus, ma'am. O sige, atuwa siya sa ilang bahay ni Venus. Oh. Hala, ma'am. Oh, Hala. oo sa Digoy. Nga nung misigang imong mata. Ayaw ko hadlo ka sama ni anang imong tananawan, ha? Mura ka magnagakitag abat. Ma'am, Oh, buhi pa ka to si Laila. Rexon? Rexon, naunsa naman sab ka? Rexon! Venus? Rexon, maayo tingali nga. Mga tutag doktor. Ha? Nga nung mga tumatag, doktor? Ako kang ipahiling og balik. Ha? Nga naman sige magkagtabi nga ikaw ra. Ha? Unsa man? Doon na nakimakitaan? Nga ikaw rin makakita? May nagpakita ba ni mo ining kwarto, ha? Duha na rabay namatay ining kwarto, ha? Ha? Doon na namatay? Oh, ang akong lola. O ang akong lolo. Bilis sa mamatay ining kwarto, ha? Aksyon. Mas may tingali sa sunod mong kaon. Magdungan mo duha si Venus. Rexon, magpatanaw tag doktor. Dili. Oh, kung dili ka magpatanaw og doktor, sultihi ko kung sa imo nakita ining kwarto, ha? Nga naman pati magid ako nga may gikasulti ka. Wa ko'y kasulti. Oh. Manang! Tabaga ang telepono sa sala! hello? Hello. Buhi ka o patay? Hoy? Ay, buhi ko, oy. May tubag manggani ko nimo kay buhi ko. Kisa ka ba, ha? Surveyor ko sa mga buhi o patay. Pila ni patay ninyo diha? Ha? Ay, daghana? Karon, way patay karon. Oy, buhi mintanan. O, pila mong buhi diha? An? Tulo raman may buhing nagapuyo diri, oy. Ako, si Ma'am Venus, o si Sir Alfie. Pero, waman diri si Sir Alfie. Pila mamon diya karong orasa nga naginhawa pa? Ay, kuan. Ay, upat na mi di ay. Ako, si Ma'am Venus, si Sir Rexon, o si Sir Bimbo. Way nagtinga diha? Wala man. Ngano da ay? Apil day nang nagtinga si mong sorbe? Oo, apil na. Kaya doon na may promo karon. Salan may inyong promo. Buy one, take one, nga lungon. Ay, kung mamatyan kong usara, naghapoy pakapin nga lungon. Dili na siya mahimong ipakapin kung way patay. Kinahanglan duha ang patay. Libre lang ang usa. Ay, wala. Mapatay pa de ko ni Ana, aron makuha na ko ang libreng lungon. Wala eh. Ama o ginaingon anak, kinahanglan mo patay ka. Ha? Kung naa kay anay tao sa tubangan tuka. Di ay? Uy, kulo. Nanawag manang? Ay,
Madam, taga Punerarya, nasli promo. Linggot, buy one take one, kunduhang imong patay. Binuang na. Ibutang na. Hello, buhi pa man ming tanan dire. Wa may patay. Hello. Ibutang na na, manang. Ibutang? Manang, Ay, nga no, sir? unsaon pagpanawag ka na? Ha? Rexon? Nga naman, doon na kitawagan? Tubag ako, love. May nahunaunan ka bang tawagan? Wa. Kuan. Ganahan ka lang may baon sa paggamit ka ng telepono, Rickson? Okay. Ako na itudlo ni mo. Gibang kong klaro kaya itong tingog ni Venus na. Klaro gid kayo. Digoy. Oh. Unsa na may balita bahay ni Laila? Ma'am, nakapanawag na ko silang bahay ni Venus, pero klaro kayo nga way patay dito. Unsa? Kaysa may nakatubag. Ang ilang katabang, ma'am. Pero basit kung ilan na lang gihilom sa paghipos si Laila. Okay. Mubalik ko. Tawag ko niya, ma'am. Mubalik ko. Pag-amping lang nga dili sila magduda nimo. Ay, usa naman kayo naitabo sa kawas. Mayon ta ko makadag cellphone si Rexon na nagbalik ng sudin ni. Kina na makatawag ko ni Papa Luisito. Ingon ana ang paggamit anang telepono, Rexon. Mau ba? Mao na. Pero, uy, di ka magpatakag panawag og di ni mo kaila, ha? Kaya masukuro ba na sila? Mau ba? May nanawag sa opisina, Venus. Di ako na. Yes, hello. Katong iyang gigunitan. Unsaon paggamit ato? Katong imong nakita, mauna to. Tubago ni mo kun mubagting ang phone. Og imong pinduton ang telephone icon nga green. Ha? Sagdi lang. Tudloan na niya, tika. Venus. Buhato na ko sa opisina. Dali, ihatod mo sa gawas. Usa may nahitabo ni mo, Bimbo. Venus. Patay na si Tito Luisito. Unsa? Muna kining ako gipaabot. Makuha na nako ang tanang kwarta ni Tito Luisito. Unsa? Pwede di ay na. Pwede kayo. Pinaagi ni Layla. Sigurado ko nga nasa nga ni Layla ang tanang katigayunan ni Tito Luisito. Kaya siya man ang manununod. Ako ang swerte kung maasawa ko na siya. Sige, ato na ko. Palayo ko kable skandado sa gate. Leila? Rexon, hinayan na tingin mo. Ay, kay dagduda na ba sila? Ado na kay kasulti ni sa sud. Ha? Nakabati mo ko sa inyong gipanasultihan ganina pa. Nagduda sila nga may kasulti ka din eh. Pusa, kinala mag-amping ta. Unya, hinayon lang ginatatong tingog ha. Kay bawa na ko mo gamit sa telepono. Ha? Kay bawa ka na? Nakahinumdum ka na saan sa paggamit sa telepono? Kung mauna, kinala mo tawagan mo si Sir Kikoy sa bahay. Ha? Hatagan ta kag numero sa bahay ha. Tawag ko na dito ha. Ay, si Kinsam sa kanina nawag. Uy. Hello? Hello? Hello, wabay patay di, ha? Ay, kinsa ka naman sa... Uy! Nga na bandag ka mang nangitag patay karon? Uy, nami promo, libre lungon, libre kape. Saan? Kapera? Pwede sad nga maka-discount og pan. Why namatay di, ha? Wala, oy. Nagsige mag-inom og vitamin ng mga tao dire. Wabay nasakit di, ha? Nasamad o napusilan? Ha? Uy, na po sila diri. Oy! Malinawan man diri as amo. Unsa naman sad na? Ha?
Ang pira ko ng phone, be? Hello? Yes, why patay di ha? Why namatay diri? Ano magsige pa panawag, ha? Huwag yung may patay di ha, eh. Namilungon, buy to take one. Hoy! Wa pa'y nangamatay diri, oy! Ikaw, ma'am, huwag ka napatay. Wa pa! Aroy, ay. Sige, susunggan ko. Nadayo naman inoon eh. Ano yan? O, unsa naman, digoy. Nabuang na. Wag yun, ma'am. Murag, wa pa masakpi si Layla. Unsa? O nga nung nakasiguro ka man, ha? Mingon man si Venus, nga wa pa siya makapatay. Manang! Manang! Ay, nga naman. Hay mo akong cellphone diri sa lamisa. Ha? Wa ko kay balo, ma'am, oy. Diri raman to na ko gibutang. Ano na wa man? Layla, miyaw. Oh, cellphone? Kang Venus. Ha? Yung mo nagikuha. Oh, tawag na. Oh, manawag na ko sa bahay. Basta na makatawag ni ko. Salamat ha, nga nakita ni Nimo. Tawag na. Oo, tawag na ako si Sir Tikoy. Pero, tempa-tempa. Hala, uy. Umali ko makasag-o siyang number, uy. Husto. Si Papa Luisito nila akong tawag ka na. Sige, tawag na. Kachat. Rexon! Si Venus. Yes, si Venus. Ay, nangitagan na siyang cellphone. Rexon! Love! Nga no? Nakakita ka ba sa akong cellphone? Kini? My God! Hanagin ni mo akong cellphone. Ang binabi. Oh, nasuko ka? Ano mo nagikuha, ha? Kaysa may mong gitawagan, ha, Rexon? May nahuna-hunaan ka bang tawagan? Wa. Ano nga na imo mo nagikuha? Kuan. Gusto na kong manawag. Ni Kinsa? Kinsa lagi imong tawagan, Rexon? Ambot. Wa ko kay baw. Ay, pastilan ba ni mo, eh? Sa sunod, kung mo gamit ka sa kong cellphone, pananghid sad love. Kuya mo naman ang tanimo. Nganong kuyawan man? Basta, kuyawan ko. Dali na. Magpahangin ta sa gawas. Oon sa man. Anha na nata sa sod magsulti. Ato sa gawas. Oh, dikoy. Dili na gyud ni mahimo. Kinahanglang makontak na gyud nato si Layla. Kinahanglang mahibaw ta kung buhi pa ba siya. Paminaw ko, ma'am. Murag buhi pa siya. Sigurado ka? Oo. Kay may laman sa sinultihan sa katabang nga relax pa siya. Tanong ko sa amo, ma'am. May bawod ko anang mga reaksyon sa guilty o mga tao nga magkitago ang kadlok. Kaila kay ko na. Pero nagunsa pa man si Layla sa sud sa bahay nila ni Venus. Kung buhi pa siya. Ang nindot ko din, ma'am. Nga doon na gyud nako rito. Mubalik ka dito sa ila ni Venus? Oo. Huwag ikaw. Patabang lang ni Atty. Militon unsaon sa pagpailuna si Sir Luisito kung asa siya hayaon. Kaya ko, mag-James Bond una ko. Ganahan kita ka din sa gawas, Rexon, no? Ha? Naunsa man ka. Ano mo na magkagwa sa imong kaugalingon? Ambot. Love, kinahanglang magpakasal na ta. Walang unan ako pa niya ang wedding planner nato karon. Karon maunta to atong schedule, pero nahadlo ko nga makasamot lang siya sa imong kalibog. Sa Huwes na lang una ta magpakasal. Huwis. Aron, dali ragid mahuman ang kasal. Total, human naman ta sa atong seminar. Ang seremonyas naman lang yun ang kuwang nato. Ha?
Akong ipatawag ni Papa ha, ang ako maninoy nga huwes. Anhin na lang una ta sabay magpakasal. Unsa? Ang importante, love, nga mapirmahan ang atong marriage contract. Ha? Ya, Oh, maayo kay ni Akada Bimbo. Maayong balita. nabaw ko siya. Patay na gid si Tito Luisito. Oh, patay na siya. Busa, si Kitty na si Layla. Huwag mo tungan si Layla, siya. Wa, absent na siya pila kaadlaw. Ed ka ding bayhana. Gusto. Muadto ko sa ila. Mingaw man ang kawas. Murag to ang mga tao sa kawas sa pahay. Unsa ka na kumugawas ko? Gusto. Mugawas ko din sa kwarto ni Rexon. Mingaw kita ang sala. Wait tao. Tuara sa suok nga lamisang telepono. Kinala makatawag ko spy. Mayon tagwa na limusod din sa sala. Walang ta. Aram makatawag ko ni Sir Tikoy. Si Venus! Nisod! Saan ko mutago? Kaning kortina. Anak ko saluy sa kortina. Venus? Nga naman? Hati o kape si Rexon sa laundry. May pagtingan telepono sa sala. Ako ni mo tubag sa phone. Hello? Hey! Kinahanglang mag-celebrate ta, Venus. O good sa may atong i-celebrate ha, Bimbo? Confirmed na gyud. Patay na gyud si Tito Luisito. Onsa? Sure na gyud na nga patay na si Tito Luisito? Sa man itong kisulti ni Venus? Mayo hinuon ko patay na si Tito Luisito. Kay kontrabida sa to sa akong kinabuhi, oy. Tuon pa nung tami, pero maski palabi niya si Layla nga impostor. Patay na si Papa Luisito. Oh, naitaw sa gate? Kinsa man ang tao sa gate? Kadit. Ako ni mabisakit dong. Di aman ka na ako ang yawi. Ang yawi ni anang kandado. Ha? Kandado? Kinahanglan kandaduhan ang gate dong. Aron dili ka makalakaw. Bebe, palayo di sa gate. Nga naman. Ay, nalang pangutan na, God. Rexon! Palayo niya sa gate! Ha? Di ba? Kisa bang naas gawas, ha? Venus! Usa man eh. Manuway-nuway sungay. Anong di man maabli ang gate? May kandado ang gate, Papa! Usa? Rexon, dinhilang ta. Manang, pagdali. Ablihin ang kandado sa gate. Oh, ma'am. Orbida. Usa ba'y nahitabo din niya? Ganong kinandaduha naman ang gate. Aron... Oh, Rexon? Baya, naulian ka naman di ay. Isira na ka ng gate. Gusto ko Isira magawas. dayon. Oy. Love, dili ka mahimo mong gawas. Tungod kay magpakasal na ta sa huwes. O delikado sa kasalunon nga magsigig lakaw. Rexon? Okay ka lang? Dili. Oo. Kinsa ka? Uy, baya. Panuway nga way sungay. Nalimot ka na nako. Papa. Nahibaw na ka sa problema ni Rexon. Rexon, love, dali na. At ito sa sod. Ipadayo na tong atong plano. Dihaw na mo. Rexon!
Na, misulod na siya sa bahay, ma'am. Papa, maayo kay ni Aka. Tabangi ko, be. Nga makasalami sa huwes si Rexon. Wish. Binakog. Dinalian na ni Papa. Kinahanglang mahuman na ning akong problema ni Rexon. Sa dili pa siya makalakaw-lakaw gawas din sa bahay. Kinahanglang magkasabot, Miss Rickson. Rickson! Rickson! Kinala magkagawas ko din eh. Kinala makita na ako si Papa Lacy-to eh. May katuwa pa silang tanan sa gawas. Mabalik ko sa kong giyagyan sa luyo. Walang tayo makakita na akong mukat ka sa ilang paril. Si Venus! Nagita ni Rexon! Kinala magkagawas ko din eh. Kinala, di lang ta sila muliputin sa luyo. Kinala mo kat ko si Papa. Nanuningita man si Venus na Rexon. Ninay ko sa ibabas pa rin. Ilayla, ayun na daw kasangit sa gipit ko ang kabilya. Ayun na kasangit. Layla? Rexon! Hoy! Nga namisunod magana ako din sa layo. Muban ko rin mo. Ayaw! Kung mabiya ka nila ni Venus, at tuwagi sa gate. Pero kung dili ka mga biya, mabalik ko. Nalagoy sa ayon. Babay lang oras magkakaroon. Bye, Rexon! Si Venus, iabot ka siya. May gani ka nakalabang na kusparil. Puro naman nung ko ni si Romeo, uy. Na namisit ang Juliet. Ang kuy, uy. Bubiyan ako din eh. Love, nagwan sa mga dinis luyo. Ha? Kuan. Nagpahangin. Sure ka nga, nagpahangin lang ka din eh? Oo. Nga nang magsige magkaghangad anang paril. Ha? Wa. Ganahan ko din eh. Abi binakog-asa nakapaingon, uy. Dali na. Ha? Nga mo na naman sa kagwa siya mo kaugalingkon, Rexon. Okay naman ko. Sure ka? Sure ka nga, wa kay laing toyo din sa luyo sabay? Wa. Naunsa naman niya akong kinabuhi, uy. Abi na akong hindi ko madag problema. Pero, grabe niya akong gibati ron. Masam sa ninahitabo ni Papa Lacy ito. Nga na namatay man sa siya. Ay, nako. Ma'am, ayaw palabi sa paghilak, ha? Ingon sa dili ko makatuo. Ganaan na sa sud sa lungon si Luisito ni Koy. Ako sa bitaw, ma'am. Nag-uol o nahadlok. O ganong nahadlok ka man. Ambot. Nauyog man naman og maayo ang atong kinabuhi, ma'am. Nauyog. Pero, ma'am. Ma'am, Nga no, ni Koy. maluoy taon ka na ako, ma'am. Please, promise me. Ha? Promise sa unsa, ni Koy. Nga bisag unsay mahitabo, dili gyud ko nimo ibuwag sa imong kiliran, ma'am. Bahala na mabali ang kalibutan. Mag-ubang kita, walang iwanan. Tikoy. Isaad ko kada kanimo. Pero ganong kanahan ka mo sa makig-uban ako. Kaya nahibaw ka naman sa akong kipati nimo.
Kayo sa maday kibati mo na ako, Nikoy. Ma'am, Klaro, ha? di ining hikayo na. Mm, Iklaro ko na. klaro, ha? Kinain kong gibati, ma'am. Oh, Dugay na ni. Mao nga nahibaw na matingali ka ni ining nga ikaw ra gyud, ma'am. Ang ania sa Laila. ikaw na ray. Buhi ka. Oh, Sir Dex, buhi ko. O, lakaw, Sir Dex. Bayri yun na itong taxi kang gisakyan, mi. Kaya wag ko kwarta. Nag-t-shirt ang mga ni ko. Usyan. Hay mga taxi. Taxi ko, sir. Laila. Laila, usabay na hitabo mo. Tita, unay tabo na ako. Napriso ko dito sa Lavinos, oy. Unsa? Pero, may nalagawa siya may baw na priso ko sa kwartong na imutangan ni Rexon. Unsa? Oo, siya. Kumusta naman si Rexon? Tuwa pa siya dito. Naglibog pa sa mga panghitabo. Pero ganahan siyang muanhi. Pero di man ako siya mada. Tita, mau na ba na si Papa Luisito? Oh, Laila. Nasya sa lungkot. Pa! Pa Luisito! Pa! Pa! Nakita niya na ako sa Rexon pa. Pero wala na siya makailan ako. Wala siya may numdum na tong tanan. Pa! Sa may ako buhato na noy. Ngayon na pati patay man sa kadiha. Nga pa na ako makuha sa Rexon. Rexon, nga nag-iris man ka. Mulakaw ko. Unsa? Mulakaw ka? Oh, muagi ko sa gate. O gasam sa kamulakaw, ha, Rexon? Ambot. Dili ka mahimong mulakaw. Kung dili ko mahibaw kung asa ka gustong mo adto. Bisan asa. Unsay bisan asa? Bisan asa ko mo adto. Dili man ang mahimo nga bisan asa ka mo adto. Kinahanglang mahibaw ko. Unsa magi imong plano? Muuli. Unsa? Muuli ka? Pero mao man ang imong bay. Muuli ko sa sabay. Rexon, pamati ragod nako. Wa ka nay laing Pinoy-anan. Kini lang. Nagtipo na ta sa dihang nadisgrasya ka. Unsa? Mao kina. Nagtipo na ta sa dihang nadisgrasya ta. Busa, anhi ka sabay. Pero Unsa? ambot. Oh, naglibog ko. Rexon, Rexon! Kinahanglang magsabot na ta sa inyong kasal ni Venus sa huwes. Kasal? Orbida, kung nalimot ka na ako, pahinumduman ta ka pag-usap. Nga ako ang amahan ni Venus. Ug may dautan yung mahitabo nimo kung dili ka magpakasal sa akong anak. Ha? Na. Ayaw na paghilat, Layla. Mana ti mahimo. Patay na gina si Sir Luisito. Salamat na lang ta, ngawa kamasakpi ni Venus. Gitabangan mo ko ni Rexon, Sir Dex. Unsa? Ibisa nalimot na siya na ako. Nga ako si Layla. Pero, kinabangan pa mangyapon ko niya. Iya kong ipatago sa kwarto iya ikatulkan. Uy, mo ba? Saan to pa nagtipon mo ko sa kakwarto nga kamo? Ug way kalibutan si Venus? Ulagi, Sir Dex. Mura na noong gumawa sa Romeo. Unya si Rexon mas Juliet. Oh. Mo nag-ingon nga Romeo and Juliet sa bag-ong panahon? Lagi, sir. Pero, muna maliman. Makagul ka ni Neta mo papalasito eh. Mao na lang kitingali ni katapusan sa kong pagpuyo din ni Sir Dex. Unsa?
Ano ko taong nakasulti ka man yan? Nga katapusan na nimong pagpuyo din eh. Ungang, biyungang. O naman si Papa Luisito nga may magbuhat sa kubuhaton. Ay, wapat na magkasiguro. Uy, Ha? Siguro naman kupatay ta siya. Di ba, mangyog ko? Nga wako'y labot nila, Sir Dix. ako na, nahibaw may tao ko. Og, doon na ko ikumpisal nimo. Unsa man na, Sir Dix? Nahibaw na gyud ay si Sir Luisito nga dili kaniya anak day. Ha? Wa gyud mo'y koneksyon. Bisan usa ka tuo na lang sa dugo ni Sir Luisito day. Kay hilo man day kaniyang gipad DNA test. Unsa? Mao na iyang sekreto nga gisulti nako. Pero dili niya ipasaba. Pero karon ako na lang isulti nimo, kung patay naman siya. Di naman siya kasudya nako. Kung mo na, Sir Dix. Mangandam na lang day kung daan ini. Sa unsa? Sa pagpahulan sa kong gigikanan. Unsa? Uy, ayaw lang sabdi. Dali. Kay basin og gibinlan day kaniyang usa ka haligi ning ilang bahay. Ikaw ba, Sir Dix ba? Nag-ulta diri. Saan ko man ako sa kaligi. Pero okay naman kung di ko niya binlan. Basta ka nakasilbi sa kuniyog. Sir Dix, saan naman lang to si Rixo dito sila Venus. Hala, no? Pagkamao tabo sa inyong baday. Mura man o di nag-ichibuya ang Venus, Sir Rixon. Aw samot na gyud tong dili buhian. Di ito niya buhian kay naamnesia ko to. Mao na niya. Layla! Bimbo! Bro, Layla, ako mga pasubo sa kamatayon ni Tito Luisito. Madalagi kag nalipay. Kami dos Venus. Ano nakahiskot mo sa Karibinos? Aw, ha? Aw, akwan? Parehas magumugduha og dagan og utok god. Saan pagsulting sama anak ay Layla. Nagkasuot sa Miss Tito Luisito sa unang panahon. Mao nga, nag-uusad ko siyang pagpanaw karon. sigurado ka, di ba? Nara lagi ko mailas naong ni mo do. Nganong lain magiging magsinultihan na kung pag-ani din eh. Ngano ni? Kuan. Tungod kay nahibaw. Gaka mo na og ang imong iyaan ang mihawd sa negosyo sa akong igsuon. Tita Teresita, natural lang nga doon naging mupuli kang Tito Luisito. Karon ba dili mahugno sa dayon ang maong negosyo? Dupa-dupa pa. Gawas pa! Kami ang nahibaw kung sounds pagpadagan ini. Porbida, kinahanglan mo patuo ka na koreksyon. Tungod kay mahimo ko ang tanan kong buhato nimo. Kung maglagot ko nimo. Ha? Kahibaw ka. Dugay rin kong gisakitan sa imong pagpasakit sa akong anak sa unang panahon. Pero tungod kay mahal ka sa akong anak, gipasagdan ta mo. Ako? Gipasakitan ako si Venus? Ngano? Tungod kay... Papa! Ayun, nakiskuting amo na ngagi. Ang importante karon nga makasalmi sa labing daling panahon. Nagabati ka, Rickson? Urpida, kinahanglang makasal mo sa akong anak kay siya ang gisaaran mong pakaslan. Papa, tuwa na sa phone si Maninoy. Kamu ni pagsulti. Sige. Unsa mo ginang kasal? Ha? Naglibog ko. Kanang kasal, love. Kuan na siya. Kasabutan lang na nga imong permahan ni Raxon. Nga ang akong katigayunan, maimo na sab. O gang imo ko naaman ka, ako na sab. Katigayunan? Oh, pananglit, kining bay. Kitang duha na unya ang mahimong manag-iya ini. Ha?
Mao na Rexon. Mao na ang kasal. Ang akong giangkon imo na. Ug ang akong butang imo na sab. Mao ba? Oh, mao na. Busa, ayaw nagkalibog bahin ang kasal ha. Pirma na lang kung unsay papirmahan nimo, okay? Okay. Ayaw ka goal nga patay na si Tito Luisito, Layla. Tuod kini apa ko nga makagiya nimo. Bimbo, pero, si Rexon, Kalimti na si Rexon, Layla. Tuwa na siya sa mga kamot ni Venus. O pasagdin lang ko na siya dito. Unahag at timan ang kabilin si mong amahan. Ni Tito Luisito. so, Mas daghan kag buhaton karon sa opisina, Layla. Kinahanglang makamao ka ng upadagan sa negosyo si mong amahan. Bimbo, O gaya ka pala ka. Ni ako nga mugiya nimo. Isalig na ko ang tanan, Layla. pero, mahimo bag mo hangyo? Hangyo? O sama na, ha? Mahimo bag tabangan ko nimo nga magkasulti mi si Rexon? Aron, bisan nalimot siya kang Papa Luisito, makatambong siya bisan sa haya nila ni Papa. Ha? Mahangyo lang ko nimo, Bimbo, bi. Tabangi ko, bi. Okay. Suwayan kong kontak si Venus. Kwan, sa tinun-anay lang, di pa gyud unta mayong samukon si Rexon karon. Kay naapa siya sa stage sa kalibog. Ngibaw ko. Nahibaw ka? Ano nahibaw ka, Layla? Akuan ka ng nahibaw lang. Orbida, okay na. Nagkasabot naming parihuan. Sure ka pa? Wari problema kung mag-una-una magpakasal ni Rexon? Wala problema, Venus. Tawad kay kumplito na mong daan sa papel. Oo. Kamugod ang keslon. Kamu ang keslonon. Yes. Salamat, Papa. Makasalagid mi si Rexon. Sige. Andaman lang daan si Rexon sa inyong panagatubang ni Maninoy Juan mo, ha? Anhirahimuon sa bahay ang seremonyas. Alang sa inyong kasal. Busa, paghuna-huna na lang daan og mga witness sa inyong kasal. Inyong ninong. May nahuna-hunaan ako pa. Ha? Karong Sabado? Oh, Rexon, love. Karong Sabado, kaslo na ta. Muanhin na ang huwes nga mukasal nato. Mau ba? Mao na. Tuod. Kini lang ako ikasulti nimo. Kung makasal na ta sa huwes, kung makapirma na ka, pwede ka na mo gawas din sa bahay nga ikaw ra. Tinuod ka? Oh, Rexon. Tungod kay, kung makasal na ka, gawas nun ka na mo buhat sa angin ni mo buhaton isip akong partner. Partner? Oh. Mahimo na tong partner sa tanang butang. Og makagawas na ko. O lagi, love. Makagawas na ka. Tangtangon ko na ka ng kandado sa gate kung magkapirmahay na ta. Pirma? Sige. Upirma ko. Okay. Niya ang papel o ballpen. Kinahanglan magtuon ka nagbalik og suwat sa imong pirma, okay? Ha? Niya sketchpad o. Mao kini ang kalingawi og suwat. Tun-i og balik ang imong pirma. Papel? Ballpen? Oo. Mao ka ng imong trabaho sa wa ka pa madisgrasya. Magsige ka og suwat sa una. Sige na, Rexon. Tun-i na og balik ang imong pirma. Pa, salamat sa tanan na himo nimo sa kong kinabuhi, ha? Nausap kini mo ang dagan sa kong kinabuhi. Abi na ako, ginagi ko makasuway nga dililibat. Lahi ka sa bang tao. Sir, kano na kay bulawan ng kasing-kasing. Layla,
Niya ang abogado ni Luisito. Niya si Atty. Militon, tita? O gusto siyang makiksulti natong tanan. Unsa? Maayo kay nahibalik ka na, Layla. May importante lang kong giatiman, attorney. Mao ka na, Atty. Militon. Daghan kayong nahitabo karong mga panahon na sa among kinabuhi. Nahibaw ko sa iyong gibati karon. Pero, una pa lang ning meeting na to karon tungod sa kamatayon ni Sir Luisito. Ha? Layla, usa lang kabutang ang gusto kong imong buhaton karon. Labi na gyud kung malubog na si Sir Luisito. Unsa man na, attorney? Kinahanglang at timanon mo ang iyang negosyo. Samtang wa pa din si Rexon. Unsa? Kung mahibalik na si Rexon ining baya, basahan ko na kamo sa last will and testament ni Sir Luisito. Unsa? Mao ba? Attorney, unsa man ang iyang last will? Apil ko, anak. Kamong tanan ang basahan ni ini, ma'am. Kamong tanan. Apil na ang mga katabang. Unsa? Uy, hala. Baya, nagapaminaw na baya ako. Kung apil man ang magatabang apil, sabi ako kay driver man ko nila sa taas na panahon. Sa ako nang giingon, kamong tanan ang apil. Kamong tanan. Kinida, murag luwag kamay nga kung dughan taon. Ang problema lang ni ini karon, attorney, mao si Rexon. Oh, mao na, attorney. Si Venus ay miatiman karon ni Rexon. O dili ni makagawas-gawas sa ilang bahay. Unsa? Gipreso ni Venus si Rexon. Awa mo gyud sa prisuha. Pero kanabang kanang gibrinwa siya maayo ba? Iya man gibali ang sitwasyon. Ako naman yung doubtan na siya maayo. Sige. Magunahon akong paagi usaon pagkuha si Rexon. Kana, mao ginay husto. Pero sa akong nadungog, na amnesia karon si Rexon. Mao na dako problema, attorney. Kaya nalimot siya sa tanan gid ba? Namong tanan. O si Venus na ang nagsigig butang og mga sayop ka impormasyon siya una-una ron. Unsa? Morning atong isulop sa atong pinirmahay ug ma Rexon. Oh, ha? Oh, okay. Kana. Okay na lang gyud per me, ha? Mosunod ka na sa tanang ipabuhat nimo ugma aron makagawas na ta dinhi. Oh, Niang imong tambal, oh. Inom ini aron mawa ng labad sa imong oh. nga naman. Unsay nga naman? Ang tambal. Kuan, akong Malipong ka? Kuan, maugin ang epekto sa tambal sa imong autocorrection. Og, makatabang ning tambalan nimo. Aron makahinumdum kasi mo kagahapon. Sa atong kagahapon. sige, inom ko. Good. Oh, may nanawag. Ako na to bagon love, ha? Ina na lang imong tambal. Hello? Hello, Venus. Dito ko silang bahay ni Layla. Unsa? Nakasuot ka na dito? O niya, nagkita mo si Layla? Yes, of course. Nakita mi. Ug may gihangyo siya nako. Unsa man ka na? Mihangyo siya kung mahimo ba nimong dadon si Rexon sa haya ni Tito Luisito. Unsa? Mao ka na ang gihangyo ni Layla. No. No. Dili mahimo mo gawas si Rexon karon bimbo. Ikaw ni may bawo niya. Igo talang kang gipahibaw sa gustong mahitabo ni Layla. Aron magkapangandam ka nga, posibleng manawag sila diya nimo. Ayaw gyud pagsugot nga magkita sila pag-usab si Rexon.
Igo na ang ilang panagkita sa gate. Ngawa na magkaila si Rexon kang Layla. Matod mo. O, Bimbo. Pero, doon ako'y good news nimo. Masa ka na? Ogma, kaslo namin ni Rexon sa ako maninoy nga huwes. Unsa? Yes. Mao ka na, Bimbo. Mahinayon na gid ang napakgang namong kasal ni Rexon. Maayo kung mao ka na, Venus. Pero kinahanglang doon na kay pinirmahan ni Rexon, ha? Of course. Tuod. Usa ka sa witness, Ogma, ha? Pero, dili ka maghiskot og kasal. Ang among pinirmahay para sa among katigayunan. Og akong giinan si Rexon, nga mahimo na siya mo gawas-gawas sa bahay kung magkapirmahay nami nga siya na ang tag-iya sa akong katigayunan. Og ako na sab ang tag-iya sa mga butangan na aniya. Unsa? Mo na gitanong nimo sa nahuna ni Rexon. Yes, Bimbo. Og excited siya nga mapirma sa among kasabutan. Aron makagawas na siya dinhi sa bahay. Okay. Excited ko mga adlaw, Venus. Ingon man sab ko. Ako na gid ang mahimong asawa ni Rexon. Ako na gid, Bimbo. Kumusta naman ka, si Rexon? Dito silang Venus. Wanda. Mara naman ko na bala kag may siyang kahimtang dito. Nay, Layla. Sir Diggs. Naginukto ka naman sab din eh. Nag-uol gyapon ka? Kisa may di maggoli ni mga nahitabo karon sa kong ginabuhi, Sir Diggs, uy. Oo, kay bao ko. Bugat ang nahitabo nimo karon. Si Rexon akong gikabalakan, Sir Diggs. Ako ang akong gikabalakan kung unsay akong madawat gikan ni Sir Luisito. Mao ginay nabalakan ako. Ha? Kanalay mo na balakan, Sir Diggs. Kana. Unsa gyud ka? Surprise cute kay na. Pero wala mo kumakunauna na, Sir Diggs. Kinaana din mong kung pobre ko. Dako naman lang gani akong kalipay nga di na ko libat. Nga, kani ako mata. Mani ako kabili ni Papa Luisito. Nga diligin ako kalimtan samtang may kinabuhi pa ko. Uy, maya no? Tarong na nagikagamay og siltihan, Layla. Aw, matarong mga inang buang. Basta makainom primig tambal, Sir Diggs. Ako pa ka. Bugat sa din responsibilidad nga. Gisangon ako ni Atty. Militonoy. Naliman ka na ako tunan ng dagas negosyo Papa Luisito. Wadyo ko'y hanawan ng sangamay. Oh, tun-i na lang yun na. Tun-i. Pero, ang ako ginawid ako karon. Kung matabangan magiging ko ni Pimpo, nga magkatambong si Rexon sa haya ni Papa Luisito. Hoy! Ay ko binuangi ha! Patay yung kinakulang sa basta binuangan ko din mo. Hello. Nagdamko ka? Nakita na ko siya. Kinsay mo nakita, ha? O unsang eksena nga imo nakita? Siya. Kinsa nga siya? Si Layla. Unsa? Rexon, mahimo ba? Ayaw na naghisguti ng buang? Kaslo na taugma. Kuan. Nga naman to. Kuan, damgo lang na. Dili na tinuod ko noon sa man imong makita sa imong damgo. Damgo? Oh, kanang damgo, bunga lang na sa imong pagkatog. Papasa na ng buang sa muna ako na, ha? Kay kasal na nato, ugma. Oh, Bimbo, Nyaka, kumusta na? Nagasulti ba mo si Venus? Oo. Basin sa sunod ugma, mani sila. Ha? Misa
Isaad mo si Venus nga mo ni sila seleksyon sa sunod adlaw? Kuan, doon na pa sila importanteng buhaton ug mga seleksyon. Busa sa sunod adlaw na sila mani. May buhaton sila? Unsa man, Bimbo? Importante kuno ilang buhaton. Busa, paabutan lang sila silang pag-ani din Layla. Rexon, love. Pag-ilis na. Kay, pinirmahay na nato ron. Venus, Unsa man? nganong... Nganong ni aman siya dinhi? Unsa may nasi mo? Si Layla. Unsa? Rexon, mahimo ba? Ayaw pa ko na una og lain. Venus! Iha! Di ana ang mga witness. Ug ni ana si Maninoy nimo. Nakabati ka, Rexon? Ni anang mo kasal na to. Pag-ilis na. Mahinayon na jud kaha ang kasal ni Venus og ni Rexon. Unsa kahay sunod nga mahitabo? Mga ka-DJ, mga ka-listeners, sunda ang laing sumpay ning naghinapustang sugilanon. Layla Libat. Ug salamat kaayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.